Gikabalakan sa pipila ka motorista sa General Santos City ang mga latagaw nga iro sa kadalanan nga posibleng usa sa mga hinungdan sa disgrasya. Busa mas pahugtan sa City Veterinarian's Office Gensan ang pagdakop sa mga latagaw nga iro, ilabi na nga misakasab ang ihap sa kaso sa dog rabies sa syudad karong tuiga. Ato ibalik si Efren Mamak. Dinis sa Nuñez Street, Barangay San Isidro, General Santos City. Kamatikdan kining pipila ka mga iro nga nagalatagaw. Gani ang uban, nagalabang sa kalsada samtang dunay mga sakyanan nga nagaagi. Ang maong sitwasyon, gikabalakan sa mga motorista, sama niini mga tricycle driver kinsa aksidenteng nakaligis na og mga iro nga manglabang sa kadalanan. Nakatregi ko kay katong nahitabo sa ko nga gikan ko diri, niagi mi dira sa may una sa carwash may iro nga nakabuhi. So naligsan gid nako ang iro na namatay gid siya. Napinahitabo po sa akong pagumangkon pa going sa school. Nakaligis po sa iro ni sulod sa yang single nga motor. Nakauli gid siya nga samdan. Busa sugyot sa ubang motorista nga matangtang sa kadalanan ang mga latagaw nga iro. Bawal gid unta makadisgrasya magud siya. Sumala sa City Veterinarian's Office sa Gensan, kanunay silang nagadakop og mga latagaw nga iro. Gani niining bulan sa Oktubre, anana sa 25 ka mga latagaw nga iro ang ilang nadakop sa Barangay Apopong. Hinuon abli sila alang sa buot mag-claim sa mga nadakpan nga iro nga nahimutang sa City Pound apan dunay penalty. Siyempre na siya ay fine na ibayaran. Sa first day is 250 kay then sa succeeding days is additional 50 pesos. Dito man sila ibutang sa City Pound nato, naka-temporary lockdown dito. Nya ginapakaon man gyapon nato na dito, sir. Matud sa City Vet, ang pagpanakop paagi sab aron makunhuran ang rabies cases sa syudad. Base sa ilang datos, misaka ang rabies cases karong tuiga. Gikan January 1 hangtod September 30 pa lang, anana sa kapin 30 ang kaso sa dog rabies. Mas taas kini kung itandi sa milabayng tuig gikan January hangtod December nga anaa lang sa 13 positive cases. Busag iawhag sab nila ang pet owners nga pabakunahan og anti-rabies ang ilang mga iro. Libre kuno kini sa ilang buhatan. Be responsible pet owners. So talian nato atong mga iro o siyempre magpabakuna mo diri sa among office Monday to Friday 8 to 5 p.m. Libre ang rabies vaccine. Kauman si Gary Balantay og Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.